gabalos ko nimo. Iatubang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balot, apan ang baso wa mahutuso. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay naaka. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga naghatag kanato kadaugan kalampusan sa ato ang pagkinabuhi nining naong sa kalibutan. Ato gayon nga nabati na sinatian ang pag-uban sa Dios nga atong gilagaran. Sa ato nga panag-uban ni nimong programa, ato ning sukdan ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpasidungog sa imong pagkamaayo sa mong kinabuhi. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman ka namo, pagtagbo sa tanan, ug padayon ka nagproteksyon ug nagatiman sa matag usa. Padayon mong gipanguluhan ang among kinabuhi, matag kasing-kasing padayon nimong giharian. Nasinatian namo ang katagbawan, kalipay kalinaw. O salamat o Dios nga amo usab nga nabati ang walay hunong nimong paggiya ka namo sa pagpahinumdom sa mga pulog mga mensaheng among nagkatunan aron among ma-apply sa among pagkinabuhi sa kalibutan. Panalanginin na usab kami amahan sa among panag-uban karon. Panalanginin na usab kami sa imong mga pulong. Pasabtan na usab kami sa imong mga mensahe. I-bless ang matag usa. Amo kining ang kunon dawaton ang among gihangyo kanimo, dili gid kami mapakyas. Busa amahan niya kami aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami aron sa pagdaay kanimo. Ug labaw sa tanan sa pagpamati na usab sa mga mensahe nga gikan kanimo. Salamat Lord sa imong pagpanalangin kanamo. Mga pagdaig, pagpasalamat, himaya kadungganan alag lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan. Good evening sa tanan nato mga kigsunan nga nagsunod sa ato ang mga FM station 101.3. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Ako lang ipahibalo mga kigsuonan. Sa Bernes wala tay live. Hangtod sa Sabado. Pero akong tanawon kung doon ay signal dito sa ato ang FM station. Unang FM station 95.3 dito sa Barangay Santo Niño, Sitio Balok, sakop sa siyudad sa Tanhay, Negros Island. Atong inigabot namo dito sa karong Bernes kung na-signal maka-live ta dito sa Bernes sa gabi. Pero kung hinay, dili ta ka-live. Og kumusta mo nining takna ako nagtuo nga malipayon malinawon ang tanan. Tungod kay ang Dios mao'y nag-uban og nanalipod kanatong tanan. Mayong gabi, mayong pagiguban, muhatag og panahon pagtubaya sa mga mensahe gikan sa atong mga kaigsuonan gikan sa naglaing mga lugar. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Johnny Boy Mondihar. Mayong gabi. Sister Gingging Zimbron, matod pa ni Johnny Boy Mondihar. Mayong gabi, Pastor, salamat sa buhi nga Dios.
makauban na sad kan namo. Wow, salamat kaayo. Si Jorim Kasilaw may bunta, may gabi ini mo diha Brad Dong Jorim. Si Pili Impes maayong gabi Pastor Gideon. Si Joyna Ukulampon si hello sa tanan, maayong gabi sa tanan Pastor Gideon Candelario. Mayong gabi may pagikuban ni Harley Salvia Pigalan ug matod pa ni Johnny Boy Pastor request me og Jesus Hari imo katong kompos ba. Sige. Jesus Hari. Si Gingging Simpron maayong gabi Pastor kumusta og kay Pastor Russell og sa tanang lumulupyo sa sitio Kalugtugan Barangay Sardinia. Dalaygon ang Dios sa tanang nagsunod sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong gabi ni New Edgar Sumampong. Si Harley Salvia Pigalan maayong gabi. Matod pa good evening Pastor. Og sa tanang nagsunod sa imong programa pwede request kanta Makalangit Gugmang Maunongon. Lahotay lang. Jesus Hari Gugmang Maunongon og lahotay lang. Si Samuel Helos maayong gabi og ni Chorimi Plabinar maayong gabi Pastor Gideon Candelario og sa tanang nagtigpaminaw. Maayong gabi ni Normilita Yagma Victorelio. Maayong gabi ni Emilio Cabugos ug maayong pagiguba ni Pastor Carmen Mahilom Bantige. Maayong gabi Pastor ug sa tanan nga viewers maminaw na usab ta og mga mensahe atong buhing Dios. Salamat sa Ginoo sa tanang butang nga naa kanako. Salamat sa mga pastor. Si Janning Marson maayong gabi Pastor, shout out maayong gabi kaninyong tanan. Maayong gabi ni Sister Norvirta Yotratsi. Good evening Pastor Gideon og sa tanang nagsunod sa imong ning maong programa ang pulong mo kinabuhi ko dalaygon ang Dios watching here in Bindoy. Si Janning Marzon request kog Pastor imong gonit. Mayong gabi may pagpaminaw sa tanan Biblas. Ako nagtuo nga kanunay tang gipanalanginan og gigayahan sa Dios og walay nakulang kanato. Oras sa nga programa mga kaigsuonan alas 7:51 sa kagabion. Pila na lang ka minuto ato nang sugdan ang mga pulong sa Ginoo. Request si Tatay Sinoy kanta Pastor imo lang kanta kuno. Kanang imo lang kunong kanta. Sige. Na may nag-request ka ganina nga Jesus Hari lahutay lang gugmang maunongon. Ato nang kantahon uman sa mga pulong nga ato karong pagkahisgutan. Sadya ta kanunay mudaing tanga tinuray mulukso ta lukso nga pinakakusog sige ilukso tanan mo lukso dagong lang Ginoo pagpagpagta Kumusta mo ni ining kagabhion? Kumusta man ang atong pagkakristohanon? Ako nagtuo nga daghan na kay tang nakatunan. O kining atong nakatunan na dunggan sa atong panag-uban ato gyuning ikinabuhi samtang may panahon pa. Kay moabot gyud ang panahon nga dili na ta kahimo sabot unta natong buhaton. Mo nang mindras do na patay kusog. Do na patay higayon nga makabuhat sa mga buluhaton nga gibilin sa Dios ato gyud ang himuon. Kay diha ra ba gyud tagantihan sumalas atong mga pinulungan ug mga binuhatan. Musayaw-sayaw ta sayaw away tihik-tihik musayaw sa kalipay magsadya ta kanunay mudaig ta nga tinuray mulukso ta lukso nga pinakakuso I love sige ilukso tanan mo lukso dago ta ang Ginoo mupagpagpagpagta pagpag nga maglanog-lanog kini ang pagsimba nga Mayong gabi ni Sister Erlina Alis na Kwamag. Mayong gabi Pastor. Salamat sa Dios nakaabot pa ko sa imong live bag-ulang gyud nahuman among prayer meeting. Okay, salamat kaayo. Good evening Pastor Gideon. Great ko sa akong bana nga si
Avid listeners nimo diha New Edgar sumampong og si Tatay Sinoy nga nagatang nimo aron makakaon na sab ang among kalag sa pulong. Request kog Dios lang. God bless us all. Mayong gabi ni Arlene Namuko. Mayong gabi Pastor Gideon Candelario og to all viewers and listener, request lang kog song Makalangit Pastor Dalang Panan. Og sakayan, thanks Pastor. God bless. Watching her in Siato Negros Oriental. Si Duna Diakyado Tabuada, maayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo. Watching from Hong Kong. Atong igsoon nga nanukad sa Hong Kong, maayong gabi, maayong nga pagpaminaw. Ang Dios magpanalangin kanin yung tanan. Maayong nga pagpaminaw, maayong nga pagpamati mga kaigsonan, ilabinas mga mo replay sa ato nga programa. Ako nagtuo nga kamo panalanginan sa Ginoo. Maayong gabi, may pagiguba ni Miggy Baromeda. Maayong gabi Pastor og sa tanang nag-view. Og si Hob Kabalyas. Maayong gabi Pastor Gideon Wasing from Malaysia. Salamat kaayo sa buhing Dios, makadungog na pud ko sa mensahe nimo. Si Inday Dorlin Inkabutin say good evening og sa tanang nagsunod sa imong live. Maayong gabi ninyo diha Sister Inday Dorlin. Og si Albert Palumar, hello Pastor Gideon, maayong gabi watching here in Dumaguete. Request kog song Tig Pamaagi. Thanks Pastor Gideon. God bless your program. Maayong gabi may pakiguba ni Day Charina Magaliano. Maayong gabi ninyo diha Brother Chunas. Og atong igsoon nga nanukad diha sa Cebu City. Si Janer de la Rosa Estante, blessed evening po Pastor Gideon, and to all viewers and listeners. Si Himaya sa Dios, okay ra gyud kaayo Pastor, nagpadayon sa pag-alagad gikan ni Sister Elena Alisna. Congratulations. Ang magpadayon maoray maluwas. Si Hermie Kamahalan, maayong gabi Pastor, God bless sa tanan watching from Davao Oriental. Maayong gabi ni Raquel Lopez, si Paps Gilon Mingito, Paps Gilon Garces, maayong gabi. Si Ricky Rakaza, salamat sa Ginoo og lain na pod nga mga mensahe nga atong mabatian karong gabi. Og God bless sa tanan nga namati sa pulong sa Ginoo. Maayong gabi ni Alex Castellon, maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo, nag-live na sad ka, maminaw na sad mi sa pulong sa Dios. Pwede request kog song Makalangit ang tinud-anay nga kalipay. Maayong gabi ni Ryan Jungoy, maayong gabi ni Rolly Kabahog, maayong gabi diha Pastor Gideon og sa tanang nagtan-aw sa imong nga programa. God bless you more. Maayong gabi ni Kapitan Giseline, watching from Saudi. Maayong gabi sa ato mga kaigsoon mga OFW. Ubanan mo og proteksyonan sa atong buhing Dios. Padadaan mo sa Ginoo sa iyang mga anghel nga mao'y mag-atiman og mga proteksyon kaninyo. Layo mo sa dautan. Maayong gabi ni Mimi Dalio. Good evening Pastor from Davao City. Si Glory Donayer Fortuna, maayong gabi Pastor Gideon watching from Saudi. Damam, makapaminaw na pud ko sa pulong sa Dios. Ug dalaygon ang Dios. Maayong gabi ni Freddy Aquino, maayong gabi sa tanan nanake. Daghan naman gyud diri nga nag-message, ako ra na nga hinahinayag tiwas unya para dili pod malimtan ang uban nga mga naghisgot pod sa mensahe sa Ginoo. Muadto na ta mga kaigsunan sa pulong sa Ginoo, ato nang hisgutan ang tagad sa Ginoo sa atong ginabuhi. Ikaw ug ako gitagad ta kanunay pinaagi sa ihang mga mensahe. Mabati nato, masinatian nato ang pag-amuma o pag-atagad sa Dios atong ginabuhi kung ang mga mensahe nga atong madunggan karon atong ma-apply atong ikinabuhi. Samtang napatas kalibutan atong ikinabuhi ang mga pulong sa atong buhi nga Dios. Mao nay pinaka-importante mga kaigsuonan nga atong maikinabuhi ang mga mensahe, mga pulong sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan. Ato karong hisgutan mga kaigsuonan nga mga pulong
mga mensahe sa tuboy nga Dios na gihapon sa Judas. Judas kapitulo 1 bersikulo 17 hangtod ni sa bersikulo 25. Og akong gihangyo ang matagusa sa pagkuha sa inyong Biblia ato ning basahon. Ang konteksto o tema nga gihatag ni Judas nag-ingon mga pasidaan og mga panghimangno. Pasidaan og pahimangno. Bersikulo 17 nag-ingon, apan mga hinigugma, hinumdumi ang giingon kaniadto sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesus Kristo. Gisultihan nila kamo nga sa ulahing mga adlaw mutungha ang mga tao nga magbugal-bugal kaninyo. Mga tao nga nagsunod sa ilang mga daotang tinguha. Sila maoy hinungdan sa pagkabahin-bahin. Gigamhan sila sa tawhanon nga tinguha ug wala kanila ang espiritu. Apan kamo, mga hinigugma, padayon kamo sa paglig-on diha sa inyong labing balaang pagtuo. Pagampo kamo diha sa balang espiritu. Pagkinabuhi kamo kanunay diha sa gugma sa Dios. Samtang naghulat kamo sa atong Ginoong Hesukristo nga sa iyahang kaluoy maghatag kaninyo sa kinabuhing walay katapusan. Tabangi katong nagduha-duha, luwasa ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Kaloy usab ang uban apan pagbantay. Likay bisan ang ilang bisti nga nabulingan sa daotang kailibgon. Ngadto kanila nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan makatugyan kaninyo nga putli og malipayon ngadto sa iyang mahimayaong atubangan. Ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas, pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo, ang halangdon, gahom ug awtoridad sa sukad pa kaniadto karon hangtod sa kahangturan. Amen. Dinhi giklaro mga kaigsunan ang angay natong buhaton, angay natong ikinabuhi samtang naghulata sa adlaw nga moabot si Hesukristo. Ang tinuod sa atong pagkakristohanon karon, sa atong pagkasumusunod ni Jesus Christ, wala na gyud tay laing pangandaman. Wala na tay laing gipaabot ang pag-abot ug ang pagbalik ni Hesukristo. Wala na lain. Wala na bisan unsa nga angay natong pangandaman. Ang pagbalik ni Hesus. Diha sa pagbalik ni Ginoong Hesus, kanunay nagpahinumdom, nagpasidaan ang Dios sa ihang mga katawhan pinaagi sa iyang mga pulong. Kinahanglan ikaw ug ako nga nagtuo, kinahanglan kanunay mangandam. O gitudloan taon saon pagpangandam. O gisaysay kanunay sa Dios, pinaagi sa iyang mga apostoles, sa iyang mga tinun-an nga nagsulat sa iyang mga mensahe kung unsay angay natong buhaton samtang kita magpadayon sa pagpangandam. Ang pulong pagpangandam mga kaigsunan nagpakita na sa atong buluhaton. Kay kung wala kay gibuhat, dili nimo masiguro nga naakas pagpangandam. Kay ang pulong pagpangandam do na kay gihimo. Og ang imong gihimo ug ang atong gibuhat, importante kayo ni nga sibo kanunay sa kabuton sa Dios. Kay kun sibo kini kanunay sa kabuton sa Dios, ikaw ug ako dili gayod mapakyas sa gisaad ni Ginoong Hesus nga kinabuhing walay katapusan. Ang kinabuhing walay katapusan nagsugod ni sa dihang mingtuo ta kaniya, sa dihang mindawat ta og mingsunod kaniya, mingtuo, mingdawat, mingsalig sa ngalan ni Ginoong Hesus. Didto nagsugod ang atong pagpuyo sa gitawag
kaluwasan ngadto nas kinabuhing walay katapusan. Samtang padayon ta nga nagkinabuhi nga nagpaabot sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, padayon ta niyang gipahinumduman. Padayon nga gipaabot sa Dios ang iyang mga pasidaan, ang iyang mga pahimangno, nga mo'y pinakaimportanteng angay natong bantayan sa tanang panahon. Kay wala na ilaing pinakaimportante nga angay natong tipigan, mga pasidaan sa Dios, mga panghimangno sa Dios. Kay diha sa pasidaan o pahimangno, mga kaigsuonan, magpabili natong mailhan ang atong kaugalingon. Magpabilin nga kanunay na nga naata sa tinuod nga pagtulunan og mga mensahe nga gikan sa Ginoo. Sa sulat ni Apostol Santiago, mga igsoon atong nasayran, nga sa dihang maghinapos na ang mga adlaw, daghan nga mga mini nga mga magtutudlo. Og ang mga mini nga mga magtutudlo, mailhan nato sa ilang mga pinulungan. Mailhan nato sa ilang mga binuhatan, sa ilang mga tinguha. Tinig kini giklaro, mga kaigsuonan, diha sa bersikulo 18, nga gisultihan na gyud ta nga sa ulahing mga adlaw manungha ang mga tao nga magbugal-bugal kaninyo. Kung naa na gani magbugal-bugal sa atong pagpangalagad sa Ginoo, nagpasabot kini nga dili ka taga kalibutan, taga langit ka. Kung dunay mga tao nga mubiay-biay nimo, mubugal-bugal nimo sa imong pagpangalagad, sa imong pagsimba, sa pagsunod nimo sa pulong sa Ginoo, kaha sa pagbasa sa Biblia, usa ka na ka buhing ilhanan nga naa ka sa plano sa Dios. Naa ka sa saad sa Dios. Dili ka dapat maluya. Dili ka dapat, mga kaigsuonan, maguol. Dapat naa kay kadasig nga mopadayon kun nakasinati kas pagbugal-bugal. O niya ayaw gyud katingala nga dunay mga taong magbugal-bugal nimo. Magbugal-bugal nato. Og dili gani kalikayan, bisan gani ang imong Pinoyanan, imong pamilya, imong mga kaila, imong mga parente, o kaha imong uyuan, iyaan, pagumangkon, o bisan unsa, bisan kinsa, pwede siyang magbugal-bugal sa imong pagpangalagad kung sila wala sa Ginoo. Pero kung naa sila sa Ginoo, o niya makit-an nimo sila nga sila mo'y naghimong instrumento nga gibugal-bugalan sila, gibugal-bugalan ka. Igsuon ko sa Ginoo, ang tinuod, wala na sila sa tinuod nga pagpangalagad. Wala na sila mahiusa gyud sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya ang tinuod nga nahiusa na kay Kristo, bag-o na gyud ang iyang kinaiya. Mao nga atong susihon ang atong kaugalingon, kung wala bata nagbugal-bugal, wala bata na makanabitang nagbugal-bugal sa uban. Kay kung wala ta magbugal-bugal, usapon na sa mga ilhanan nga tagalangit ka. Dunay mga tao nga giingon dinhi nga nagsunod sa mga daotang tinguha, kanang mga tao nga walay laing gitinguha daotan. Like example, kana bitaw na ay mga tao nga dili gusto nga panalanginan ka. Masubo sila kung mapanalanginan ka. Masubo ug murag masakitan sila kung pauswagon ka sa Dios. Usa na siya ka ilhanan nga nagtinguha sila dautan sa imong ginabuhi. Kay kun ang tao malain, maguol, masuko, kung pauswagon ka sa Dios, tao na nga wala magmalampuson sa ilang tinguha nga maalaot ka. O bantayanan kaayon ni kung sa imong pagkakristohanon,
Doon na pa'y mga tao nga nangandoy kang maalaot. Kung nagtuo ka Ginoo, unya nangandoy ka nga katong tawhana, katong bayhana, katong among kaila sa una, may lang tog magabaan. Mga taong mangandoy og daotan, usa ka na ka mga ilhanan sa mga tao nga dili makadawat sa kinabuhing walay katapusan. Kay ang tinuod nga kahimtang sa tao nga makadawat sa kinabuhing walay katapusan, dili og dili gyud siya mahimong instrumento para mabugal-bugalan ang tao. Kay nganuman, manalipod man kanunay ang gahom sa Dios, ang balang espiritu, maghari man kaniya. Kung maghari kaniya ang balang espiritu, maghari kanunay ang gugma. Kung ang balang espiritu maghari nimo, maghari nako, maghari kanatong tanan mga kaigsunan. Kung naghari na, wala na mahimo si Satanas. Kisa may gamiton ni Satanas pagsulay nimo. Para bugat kayo nga pagsulay siguro imong pamilya. Kay usa sa mga pinakabugat nga pagsulay kanang imo rang pamilya maoy mo sulay sa imong pagpangalagan. Bisan kinsang tao nga nahimong instrumento gisulayan ka sa pagpangalagan, timan pag magdumot kanila, pag masuko kanila, malain kanila o kaha maghuna-una kag dili maayo para nila. Usa kana kailhanan nga hanap na ang kinabuhing dayon sa imuhang kinabuhi. Kay ang mga tao ra gyud nga di maluwas mao ra gyud gipakita dinhi nga mga bugal-bugalon. Unya giingon dinhi mga kaigsuonan, apan kamo mga hinigugma, versikulo 18 akong basahon. Gisultihaan nila kamo nga ulahing mga adlaw matungha ang mga tao nga magbugal-bugal kaninyo. Mga tao nga nagsunod sa ilang mga daotang tinguha, sila mao hinungdan sa pagkabahin-bahin. Kigamhan sila sa tawhanong mga tinguha ug wala kanila ang espiritu. Unya ang tao nga wala diha ang balang espiritu, natural bugal-bugalon gyud na. Kay wala man niya ang gugma. Kay usas mga ilhanan manggod, sa taong walay balang espiritu, wala gyud gugma. Walay pailob, walay pagpaubos. Pero kung naa kay gugma, bisan sa mga tao nga nahimong instrumento nga gisulayan ka, giampo gihapon nimo sila sa Dios. Gidala gihapon nimo sila sa pag-ampo ngadto sa Ginoo. Usa ka na kailhanan ang kinabuhing dayon giandam para kanimo. Unsaon man pod aron unsa may mga gikinahanglan aron makapadayon ka sa paghigugma sa mga taong nagpasipalaw nagbugal-bugal kanimo. Usa sa pinakamaayo nga buhaton kung dunay magbugal-bugal nimo, palay siya. Ayaw siya entertaina. Ayaw ihatag ang imong kasing-kasing, huna-huna, igdudungog sa mga pulong ni sa mga tao nga magbugal-bugal sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Kayong mahitabuan na, dili ka kahatag sa imong time sa pag-ampo ngadto sa Ginoo para kanila. Labi na kung mapuno na ka. Ang pinakamaayo nga pamaagi aron maipakita nimo ang bungas balang espiritu, paghigugma, pagpailob. Igsuon ko sa Ginoo, ilikay ang imong kaugalingon sa mga taong mapasipalahon, bugal-bugalon, way batasan. Kinahanglan mo layo ka. For example, naa sa imong pamilya,
palay imong pamilya. Ug ayaw kawalihi ang bisan unsa nga naa kanimo diha sa imong pamilya. Kay dili og dili na mahitabo nga kana bitawng dili ka mapuno kung sige ka og kadungog kabati. Moabot gyud ang panahon nga mapuno ka. Kana bitang mo surrender ka. Kumbaga napulan na ka. Muawas gyud. Unang mintras nga dili pa na puno. Naa pa kay pailob, naa kay pagpaubos. Para imong tabangan ang imong kaugalingon, dapat magpalayo ka sa lugar diin ka gibugal-bugalan. Sa dapit diin ka gibaybiay. Para katong mga taong nagbugal-bugal o nagbaybiay kanimo, makahimo ka sa pag-ampo sa Dios. Makahimo ka sa paghangyo sa Dios para kanila. Muna nga usa sa mga pinakamaayo nga pamaagi aron maka padayon ka sa paghigugma sa tanan, likay ang mga tao nga walay nahimong maayo sa imong ginabuhi. Mato dinhi, dautan lamang ang ilang gitinguha. Pag abot diri sa bersikulo 21, pag kinabuhi kamo kanunay diha sa gugma sa Dios, samtang naghulat kamo sa atong Ginoong Kristo nga sa iyang kaluoy maghatag kaninyo sa kinabuhing walay katapusan. Kinsa man ang kaluoy-an sa Dios? Katong taong kaantigong maluoy sa tanan. Atong hinumduman ang Dios hustisya. Unsay gibuhat nimo karon, maunay masinatian nimo ug madawat usab nimo ang gihimo nimo karon. Muna nga samtang may panahon pa, wa tay laing himuon ang pagbuhat, ang pagpugas og mga maayo para moani tag mga maayong ani. Dinhi sa bersikulo 22, tabangi katong nagduha-duha. Luwasa ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Kaloy usab ang uban apan pagbantay. Likay bisan ang ilang bisti nga nabulingan sa daotang kailibgon. Sa bersikulo 24, dinhi giklaro nga muduol gyud ta kang Kristo Hesus. Muduol gyud ta sa mga taong dunay Dios. Dili ta dapat muduol ngadto sa mga taong walay Dios. Kinahanglan mo adto kita sa mga tao nga dunay pagpugong aron makakat-on ta og makapadayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Ngadto kaniya nga may gahom sa pagpugong kaniya kaninyo aron dili kamo mapukan og makatugyan kaninyo nga putli og malipayon ngadto sa ihang mahimayaong atubangan. Ngadto sa bugtong Dios nga atong mangluluwas pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo ang kahalangdon, gahom, otoridad, sukad pa kaniadto hangtod sa kahangturan. Amen. Dinigi klaro mga kaigsonan, wala tay laing dagpanan. Wala tay laing dalangpanan nga maoy makatabang sa panahon nga kita makasinati pagbugal-bugal, pagpanglutos. Wa tay lain nga duulan kundili ang atong Ginoong Hesus lamang. Sa panahon nga mabugatan ka, kay di man gyud mahitabo nga dili gyud ka mo bati og nang kabugaton. Di gyud mahitabo mga kaigsunan nga dili ka maguol. Labi na kung matandog na ang imuhang pagkaikaw. Mahilabtan na ang imong katungod. Mubati gyud ka og kanang kasubo, kalagot, kasuko.
ug kini dili makatabang sa imong pagkakristohanon. Aron makalingkawas ka gikan niana, wa kay laing sampiton si Jesus Christ. Wa tay laing duulan, wa tay laing dangpanan si Jesus Christ. Dili ta mo dangop ni bisan kinsa. Labi nas mga taong wala sa Ginoo. Labi nas mga tao nga kwarta ang gisaligan. Abogado ang gisaligan. O bisan kinsa nga mga inilang mga tao nga mao'y gisaligan. Wala tay maaning maayo kung muduol tas mga tao o musalig kanila. Pero kung muduol o musalig ta ni Jesus Christ, doon na tay mabatunan nga panalangin. Dinihigi klaro mga kaigsunan, ang angay na tong bantayan naa sa versikulo 20. Apan kamo mga hinigugma, padayon kamo paglig-on diha sa inyong labing balaang pagtuo. Mauni angay na tong tagaan o pagtagad. Ato ni siyang trabahoon sa tong kaugalingon. Atong eksaminon kanunay ang ato ang pulong pagtuo. Kung kining pagtuo nga niya kanato nagpadayon pa sa pagkinabuhing balaan. Ang pagtuo nga niya kanato wa bay laing gitinguha gawas lamang sa pagkinabuhi sa kabuton sa Dios. Kung nagkinabuhi ta o nagtinguha ang atong kaugalingon, ang atong pagtuo sa pagtuman sa gusto sa Dios, sa pagkinabuhi sa mga pagtulunan sa Dios. Igsuon kos Ginoo, ang imong kinabuhi naa kanunay ang kaluwasan. Naa kanunay ang kinabuhing walay katapusan. Dinihigi klaro mga kaigsuonan sa mga pasidaan o mga pahimangno nga sa atong pagkakristohanon importante gyud ang pagpadayon sa pagkinabuhing balaan. Importante gyud ang pagpadayon sa pagkinabuhi kanunay diha sa gugma. Pagka mapailubon, pagka mapabsanon, dili malipay sa dautan kundi sa maayo. Mana nga kung naay mga kaigsuonan nato nga nakabaton og kaayuhan, gipauswag sa Dios, gipanalanginan sa Dios, gibag-o sa Ginoo, gigamit sa Ginoo, atong pasalamatan ang Dios, ato siyang pasidungkan. Pero kung naay gigamit sa Ginoo, niya miuswag, milambo, o niya nagnegatibo na ka, kulang ka sa pagsuporta, kulang ka sa pag-ampo sa Dios para ganila. Usa na kailhanan nga nasina og na kay garbo. Muna nga ato ning susihon kung nalipay bata sa kinabuhi sa mga taong gipanalanginan sa Ginoo. Atong susihon ang atong kaugalingon kung nalipay basabta sa mga tao nga gigamit pag-ayos Ginoo. Kana bitang gipialan sa Ginoo. Atong hinumduman kining mensahe ni Judas, nagpahinumdum ni sa mga gikinahanglan aron makasulod ta ug makadawat sa kinabuhing walay katapusan. Mao man ay giingon dinhi nga pag kinabuhi kamo kanunay diha sa gugma sa Dios, samtang naghulat kamo sa atong Ginoong Hesukristo nga sa iyang kaluoy maghatag kaninyo sa kinabuhing walay katapusan. Ang makasinati o makadawat ang hatagan sa atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsuonan, sa kinabuhing walay katapusan, kadto lamang mga tao nga nagpadayon sa pagkinabuhi diha sa labing balaang pagtuo o nagpadayon sa pagkinabuhi diha sa gugma. Kung sa atong pagkakristohanon, padayon natong gipanid-an ang atong kaugalingon. Kanunay nato ning gi-monitor. Dapat lang kay kita mo'y gipialan sa Dios sa atong kaugalingon. Dapat atong monitoron
dapat atong kanunay eksaminon kung mahimo matag adlaw atong ebalwiton ang atong kaugalingon. Kung nagkinabuhi pa ba kini sa balaang pagtuo. Moingon ganitang balaang pagtuo gikan sa pagpamati sa pulong lamang sa Ginoo. Kay ang balaang pagtuo gikan gyud na sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Dios hingpit gyud. Kana bitawng balaan ang pulong sa Dios. Mao na nga kinahanglan gyud sa atong pagkinabuhi mga kaigsunan, samtang naghulat ta sa ako nang gikaingon, sa atong pagkakristohanon wala na tay lain pang gipaabot. Wala na gyud tay laing gipaabot ang pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. Dapat nakatutok ta diha. Kay ang pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo mauna nang panahona nga lalinon ta, kuhaon ta, dadon ta. Og timan walay bisan usa ka butang nga pwede natong dadon. Ni bisan usa ka biste, ni bisan usa ka relo, sipatos, karsones, sinina, pulo, bisag unsa nga nani mo, wa kay bisan unsang madala nga naa nimo karon. Nganuman, sa dihang mo abot si Jesus, sa dili pa kita bayaon sa gingharian sa langit, kining atong lawas ilisa ni sa lawas nga dili madunot. Ug suluban ta sa bisti nga langit nun. Wala tay madala bisan usa kabutang sa kalibutan. Kay ilisan manintanan, bisan gani kining atong lawas, dili nato ni siya madala. Kining atong lawas, dili nato ni madala. Ilisa ni siya sa lawas nga langit nun, nga maoy makaatubang sa Dios. Kay kining atong lawas mga kaigsunan, dili ni makaatubang sa Ginoo. Kay minugna ni siya, naumol ni siya sa sala. Ilisan gyud ni sa lawas nga langit nun mga kaigsunan. Ako saning ipasod kining maong awit, imong gunit mo balik lang ko sa ato ang programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Oras alas 8:32 nas kagabhion. Dalaygon ang Dios, magpanalangin. Wala ko kapalong ano nga imo man kong giadto, dili kayot ko katuo nga anong gibuhat to. Bisan kang ngit-ngit sa talan, nampalan mo akong ngalan, kitahog mo gayud ako, di man Okay, salamat kayo sa inyo nga pagpaabot, no? Padayon ta sa ato nga programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Atong hinumduman mga kaigsunan, nga ang sulat ni Judas pahinumdum ni sa mga mensahe sa mga apostoles. Mahitungod sa paghulat nato sa pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo. Doon ay mga mensahe ang Dios pinaagi sa iyang mga apostoles. Mahitungod sa atong paghulat
Ug doon na pagyoy mga mensahe ang Dios pinaagi sa iyang mga apostoles mahitungod sa matag kinabuhi sa tao nga nagtuo sa Dios. Ikaw nagtuo ka sa Dios. Ako nagtuo ko sa Dios. Kitang tanan nagtuo sa Dios. Timan bisan asa ta sa kalibutan. Bisan asa pa ta sa kalibutan. Nakit-an ta sa Ginoo. Sukad nga ming tuog midawat kaniya, gimonitor na kas Ginoo. Inana ang Dios nga nagatiman sa tao nga nagtuog kaniya. Iyang giatiman, gimonitor, gitan-aw o gitutukan niya ang matag kinabuhi sa tao. Kung unsay imuhang gisulti, kung unsay imong gibuhat, walay nalilong sa Dios. Bisag naa pa ka sa layong lugar, naamang ka sa Middle East, naamang ka sa Amerika, o bisan asa ka nga lugar sa kalibutan, nakit-an ka sa Ginoo. Nakit-an ka kung nahinumduman pa ba nimo ang mga mensahe sa Dios pinaagi sa iyang mga apostoles mahitungod sa pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. Now atong hinumduman mga kaigsuonan nga wala nay lain panghitabo pa nga angay natong atngan ang pagbalik ni Jesus. Ang rason nga mobalik sa kalibutan aron kuhaon niya ang mga tao nga iyang giandaman og lawak. Timan nga doon na tay puloy-anan sa langit. Ang gahimo ni ining maong puloy-anan si Jesus Christ. Sa matagbuhat nato sa buluhaton sa atong Ginoong Jesucristo, timan ini siya, nalipay ang Ginoo. Hinumdumi, unsay imong gibuhat karon, buhatan ka usab. Unsay imong gibuhat karon, buhatan ka usab. Kung nagbuhat ka karon, timan imo nang maangkon, imo nang dawaton. Kung nagbuhat ka sa buluhaton sa Ginoo, ang atong Ginoo nagbuhat usab sa iyang buluhaton para nimo. Kay ang prinsipyo sa Dios mao ni, kung unsay imong gibuhat karon, mao na imong anihon. Kung nagbuhat ka para sa Dios, nagbuhat pod ang Dios para nimo. Damor ka nga magbuhat para sa Dios, timan nga damor ang Dios nagbuhat para nimo. Pero kung wala kay gibuhat para sa Dios, unsa may imong anihon para nimo? Wala. Mao bitaw na nga imong makit-an ang gihimo ni Apostol Pablo. Wala say gihimo ni gibuhat ni gipaningkamutan niya para siyang kaugalingon. Ang iyang gihimo o gibuhat o gipaningkamutan ni gipanglimbasugan ni Apostol Pablo ang para sa Ginoo. Mao bitaw na niingon siya nga, kining akong kinabuhi para na nimo ni. Imo na ning gibayran, imo na ning gipalit. Kining akong kinabuhi, imo na kini. Kay ngano man, ang kinabuhi sa tao nga miila sa iyang kagalingon nga para nas Ginoo, di gyud na magbuhat og dautan. Di gyud na magbuhat og dili maayo. Padayon hinuon siyang magbuhat og mga butang para sa Ginoo. Yatiman igyud ni pod. Damor kang magbuhat para sa Dios, damor nga maghimo ang Ginoo para nimo. Kung gibuhat nimo ang buluhaton ni Jesus, bless ka kaayo.
Padayon nato ang pagbuhat sa mga buluhaton ni Jesucristo. Ang gikinahanglan balaang pagtuo. Muna niingon si Judas nga, padayon kamo sa pagkinabuhi diha sa labing balaang pagtuo. Kanang moingon labing balaang pagtuo, ang gihisgutan din ha, ang imong pagtuo nga gikan gyud sa Biblia. Dili kay pagtuo nimo gikan lang sa sinugid-sugid lang. Kanang gikan ran sa tao, gikan lang sumbong-sumbong. Dapat ka na nga tong pagtuo gikan gyud sa mensahe sa Dios. Pulong sa Ginoo. Maunay balaang pagtuo, labing balaang pagtuo. Nya duha ra man gyud ang gipalutaw ni Judas nga mao'y atong gikinahanglan sa paghulat sa pag-abot sa atong Ginoong Kristo. Padayon sa pagkinabuhi diha sa labing balaang pagtuo o padayon sa pagkinabuhi diha sa gugma sa Dios. Gugma sa Dios dili gugma sa kalibutan. Og ang gugma sa Dios gipaila o gipisa-pisa sa balaang kasulatan pinaagi ni Apostol Pablo. Sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 4 hangtod sa 7, ang gugma sa Dios naagyod ng pagkamapailobon, pagkamapabsanon, dili gustog dautan, dili sa malipay sa dautan. Ang iyang kalipay maayo. Ang pagkamatarong mo na nga kung sa atong pagpangalagad malipay gani ta sa mga tao nga nagbugal-bugal unya kana bitaw naalaot, dapat mag-ampo ta sa Dios. Pasaylo sila. Samtang doon na pa sila'y panahon, Lord, luha sa sila. Unya usa sa gi-challenge pod sa mensahe sa Ginoo sa atong panag-uban, kinahanglan na ata kanunay sa pagkamatinabangon ngadtos mga taong nagduha-duha. Ang tao nga nagduha-duha wala na magpasabot nga wala na magsimba. Nagsimba na sila pero wala na sila magduha-duha. Unsay ilahanan sa mga taong nagduha-duha? Kana bitawng nagsimba pero walay gibuhat. Kay ang pagkamaduha-duhaon magdala mangguni sa tao nga wa say mahimo. Di man gyud kabuhat ang tao nga naas pagduduha. O kung magbuhat manggani siya, dili po na siya takos nga dawaton sa Dios. Kay dili man gusto ang Dios anang mga tao o pagtuo nga naa ipagduha-duha. Gani ang pagduha daw sama na sa usa ka gapnod nga asa ang tubig, asa ang sulog, daw sama na sa lusay sa dagat nga bisan asa ang hangin tuasad paingon. Munang dunay mga tao sad nga asa ganitong pabor-pabor adto sad magpailalom. Di ka balong mo antos, dili ka balong mo pailob, dili ka antigong mo paubos. Pero bless kayo ka nga gi-practice nimo ang pagkamapailobon, ang pagkamapabsanon. Ug mao nay angay natong tutukan sa atong kaugalingon. Ug mangayo tagiya sa Dios. Lord, giyahi ko, tabangi ko sa akong pagbansay sa akong kaugalingon, sa pagkamapailobon, sa pagkamapabsanon, sa pagkamatinud-anon, sa pagkinabuhing balaan, putlig matarong sa imong atubangan. O niya, imo ni siyang masinatian ug makit-an nimo mismo sa imong kaugalingon ang tubag sa Dios nga imo gayon nga maangkon ang tinuod nga pagkabalaan, tinuod nga pagkamatarong, hingpit nga pagka matinud-anon.
Kini mabati makita masinatian nimo ni siya kung sundon ra gyud nimo ang Biblia. Muna nga watay laing paningkamutan ang pagkinabuhi sa balang kasulatan. Kay wa nay lain pang angay na tong tun-an, mao lamang ang ihang pagtulunan. Mga mensahe sama sa mga mensahe nga atong nabasa karon nga kinahanglan mahinumduman nato kanunay ang mga mensahe sa Dios pinagi sa iyang mga apostoles. Labi na gyud sa mensahe may tungod sa pag-abalik ni Ginoong Hesus. Kay wala na may laing balikan si Ginoong Hesus. Ikaw naman, ako o kitang tanan, wala na may laing balikan ang atong Ginoong Hesus. Ya timan-an nato mga kisunan. Nganong mo balik siya para dadon tag langit? Ug sa ako nagikaingon wa gyud tay madala nga gikan sa kalibutan. Bulawan, kwarta, bisag unsa pa na kadaghan, dili gyud na nato madala. Pero nganong kinahanglan man tang maningkamot nga di man nato madala? Nganong kinahanglan man tang mo trabaho mo kugi nga di man nato madala? Inani ni siya. Ang bahandi, kwarta, bulawan, kapartner na nimo sa mga buluhaton sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Imo nang kapartner, katimbang kumbaga. Dili ka kaatog laing lugar kung wa kay kwarta. Dili ka kapadayon sa buluhaton kung wala ka matinguha nga makapakaon kas imong kaugalingon. Kay kung dili na to pakano atiman no atong kaugalingon, dili usab ni makaatiman sa buluhaton. Luya gani imong lawas, luya pod kas buluhaton. Di ka kahimo. Kini giklaro gyud sa kinabuhi sa mga apostoles. Nga sa dihang gidala sila sa usa ka dapit diin sila mag-ampo, pero wala sila kahimo sa pag-ampo nangatulog sila. Ang rason nga gipakita ni Ginoong Hesus nganong wala sila kaampo, nganong nangatulog sila. Mingon si Hesus, andam ang espiritu apan luya man ang lawas. Kung luya gani ang imong lawas, bisan gani sa imong pag-ampo, mubo. Ang uban gani, wala gani kaampo. Samot tas pagbasa sa Biblia. Kung luya ang imong lawas, perti yun nando ka. Mura na siya og kanang imong mata, mura na siya gi papilitan og lo. Nga lisod kay ng ibuka. Yang himuna-una, mura na gitunaw-tunaw sa imuhang kanang katulogon. Di na kakaampo, di na kakabasa. Kung pugso nimo sa pag-ampo, siguro makasinati kas among nasinatian. Kanang nag-ampo ang imuhang baba, pero ang imuhang huna-huna natulog. Nganong nakasinati ko ana tungod kay sa kadaghan nga mga lugar o dapit panahon nagpuyo ko sa buluhaton sa Ginoo. Nagay mga panahon nga luya na ang lawas. Kulang sa palahulay, kulang sa tulog. Ibin ang ako mga kauban, kay naama may sit up gyud sa prayer. Sila gyud mismo mangutana nako, Pastor Gideon, nakasuway ba ka nga mag-ampo ka nga murag wala na sa imong nauna? Unya magkamatikod na ka nga, uy, patakat naman na ikagyawit. Dili man maayo nga mag-ampo ka mga kigsuonan nga nagpataka na lang kag sulti. Maubitaw na nga gitudluan o gihahan ta sa Dios, gigiyahan ta sa Ginoo kung saan to pagdumala atong kaugalingon. Oras sa pagpahuway, pahuway. Oras sa pagsimba, simba. Oras sa pagtrabaho, trabaho. Kung unsa gani nga oras ug paraa sa gani kanang orasaha, ihatag na.
kung asa nimo na siya giandam. Kung sa pag-ampo, ihatag na sa pag-ampo. Himo ang mga pagdaampo, himo ang mga pagdaig, himo ang pagpakisulti sa Dios. Kay wa tay lain nga hinigiban, taming sa tong pagpuyos kalibutan ang pagpakigsulti sa Dios. Damortang makigsulti sa Dios, damorta nga layo sa lihok ni Satanas. Layo ta sa dautan, layo ta sa katalagman, layo ta sa dili mga maayong panghitabo. Apan duol ta kanunay sa panalangin sa Ginoo. Kung kanunay tang may nampuon sa Dios. Kay ang tao nga dunay pag-ampo kanunay sa Dios, siya nga tao nga dunay taming gikan sa Ginoo. Walay bisan kinsa nga makapukan ni makapaluya kaniya. Munang pag-ampo kanunay para dili ka dag-on sa panulay. Pag-ampo kanunay para dili madaog ka sa tentasyon. Pero kung wala na ka mag-ampo, dali kang madala. Niya kung madala ka pananglitan, unsa may gipakita sa Biblia, unsa may mga mensahe sa Dios nga angay natong hinumduman. Di ba wa naman tay laing gipaabot sa ako nang gikaingon ang pagbalik ni Ginoong Hesus. Og ang pagbalik ni Ginoong Hesus maugyod ang pagkuha sa tao. Kuhaon ta niya, lalinon ta. Og iklaro nato kanunay dinhi sa itong programa, wa tay bisan unsang butang nga atong madala. Bisag unsa pa nakadaghang bulawan, alahas, di gyud na nimo madala. Bisag unsa pa nakadaghang kwarta, di na nimo madala. Bisag usa na lang ka kwarta, di gyud na nimo madala. Wa tay madalang butang sa kalibutan. Ang tanan mahanaw. Gawas lamang sa pulong sa Dios. Naunsa may angay natong buhaton? Mga igsuon, dili na to tuhan ba nga mabayran ang kaluwasan? Nga pwede ratang magpaampo para maluwas ang atong kalag. Dili na to na wala gyud na gitudlo sa Biblia ba nga ang tao magtigom og kwarta para ibayad niya sa mga mag-aampo ay. Magtigom og kwarta kay naarabay mag-ampo para nako, para malangit ra gyud ko. Wala gyud na gitudlo sa Biblia. Pero ang problema mao'y atong makit-an sa uban nga mga tao nga ang ilang kaluwasan makuha sa pag-ampo sa tao para ang ilang kalag makasulod kunos Ginoo, makasulod sa langit. Pero hinumduman nato ha, walay bisan kinsa nga tao makasulod sa langit kung wala siya magkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Timan-an nato mga kaigsunan nga maghisgot gani og pagsulod og langit. Ang Biblia nagpahinumdom, nagpasidaan og nagtudlo kung kinsay dili makasulod og langit. Kay wala namang gyud tay laing gipaabot pa sa sulat ni Judas mga kaigsunan ang pag-abot naman sa atong Ginoong Hesukristo. Nga diin maghatag siya kanatog kinabuhing walay katapusan. Inig-abot ni Ginoong Hesus, diha na nato madawat ug maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Dadon tas iyang gingharian. Apan kinsa man ang makasulod sa iyang gingharian, kinsa man ang makasulod mga igsuon. Unya kinsa man pod ang dili makasulod? Kinsa ang dili makasulod sa gingharian sa Dios, sa langit, bagong langit o bagong yuta? Kinsa ang makasulod? Kinsa pod ang di makasulod? Kinsa man ang di makasulod? Kinsa man pod ang makasulod? Now atong hinumduman, naay mga bersikulo nga ato karong hisgutan o basahon nga magsugilon ka nato ngadtos mga tao nga di gyud kasulod og langit. Di kasulod sa gingharian sa Ginoo. Unya doon na nay pasidaan ang atong Ginoo
nga dili basihanan ka nang magtawag ta si ngalan o magtawag ta Ginoo. Dili na mo'y basihanan makasulod na taglangit. Ang basihanan aron makasulod taglangit sa daling istorya, ang basihanan para dadon kas Ginoo ang atong mga binuhatan. Kon haom ba kini sa balaang kasulatan? Mao nang miingon ko bitaw kaganina na amang kakaron sa abroad, gimonitor ka sa Dios. Kung ang imong binuhatan, haombas bala ang kasulatan. Ayaw pagsalig nga nagtuo ka Ginoo, gipakamatyan ka ni Ginoong Hesukristo, luwas og malangit yapon ka, bisan kung nakikilawas ra. Ayaw gyud pagtuo na kay daghan na kaayron nga mga doktrina sa tao nga moingon nga makasulod ra syulag langit kay gipakamatyan na sila sa Ginoo. Pero sige ra gyapon pangabit. Ilisanay bana, ilisanay asawa. Kay subang mga nasod kung imong tan-awon, brato ra kaayo ang divorce og dali ra kaayo ang divorce. Brato pa, perti pang sayo na. Wala nga, giklaro gyud sa Dios kung kinsay di makasulod. Kay wala man tay laing hisgutan gyud sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Kay ang gisulat ni, ang mga pahimangno ug mga pasidaan nga gisulti ni Judas mga kigsunan timan nga ang atong hinumduman ang mga mensahe sa Dios pinaagis mga apostoles. Kay moabot kyud ang panahon nga mubalik si Jesus, muabot si Jesus, mubalik ang atong Ginoong Kristo. Unsa may mga kinsaman ang di makasulod og langit. Doon ay mga bersikulo nga gikinahanglan natong klaruhon. Tulo ka libro nga naa sa Biblia. Basahan ni siya samtang magabasa ko niini og pamalandong ini pag-ayo. Mao ni ang mga bersikulo nga magsugilon ka nato aron dili ta magkumpiyansa mahitungod sa tong pagtuo nga makasulod ra tag langit tanan. Dili tanang magtawag og Ginoo makasulod og langit. Kundili kato lamang tao nga nagtuman sa kaubuton or sa gustos amahan. Dihas unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10. Mao ni ang mga bersikulo or libro, unang libro nga magpahinumdom kanato, magtudlo kanato, magpaila sa mga taong di gyud kasulod sa gingharian sa Ginoo. Bersikulo 9 hangtod sa bersikulo 10 nag-ingon sa unang Korinto kapitulo 6. Sa walay duha-duha na side kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makhilawason o nagsimbas mga Dios o mga mananapaw o nakigilawa sa ilang isig kalalaki o sa isig kababae o kawatan o hakog o palahubog o tibutang-butang o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Pero kining mga tao nga nagbuhat ani, samtang doon na pa sila'y kinabuhi, na pa sila'y chance. Kung hinulsula nila ang ilahang gihimo karon or hinulsula nila karon, dawaton sila sa Dios. Pero inani ni siya. Ang tinuod nga naghinulsol, tao nga naghinulsol karon sa iyang mga sala, og inig kaugma di na niya buhaton. Pero kung naghinulsol ka karon sa imong mga sala, pagkaugma, panapaw gyapon, pangabit gyapon, sunod simana, sunod bulan, sunod tuig, o niya, hapit na lang nimo ingnon ang Ginoo nga Lord, pintahon na lang nako pag hinulsol kay murag sunod bulan, sunod tuig, maorag yapon. Mao na nay pagbugal-bugal
sa imong pagtuo Ginoo. Ang tinuod nga naghinulsol, mibiya gyud sa sala. Gitarong ang pagpuyo, giklaro ang pagminyo. Dili kay nagpuyo-puyo, dili kay nagsigig ilis-ilis, ug bana, o ka-asawa. Kini giklaro mga kaigsuonan, ang mga mananapaw, ang mga makahilawason, ang mga wala magtarong sa pakigrelasyon. Ang babae nakigrelasyon sa babae, ang lalaki nakigrelasyon sa lalaki. Wa gyoy luna ni sila sa gingarian sa langit. Ikaduhang bersikulo nga magsugilon ka nato nga sa mga tao nga nagbuhat niini di gyud makasulod og langit. Galacia 5:19. Galacia 5:19 mga kaigsuonan, versikulo 19 hangtod sa 21. Sayon kaayo pag-ila sa buhat nga tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa lawayong pakigilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat. Ingon man ang pagsibag Dios o pagpamarang, makita usab kini sa pagdinomtanay, pagbingkil-bingkil sa kasina, sa kapungot, kahakog, pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkamapatuya, pagkamapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog o uban pang mga butang nga sama nini. Bosa pasidan-an ko kamong ang magbuhat ni ining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Mao ni buot ipasabot ni Judas nga hinumduman nato ang mga mensahe sa mga apostoles o mga pagtulunan sa Dios nga ginasangyaw nas mga apostoles. Ang diha giklaro nga ining abot ni Ginoong Hesus, kung nagbuhat pa ka ni ining mga butanga, di ka kakuyog niya. Muna nga, magdinasigay dapat. Magtinudloay, magrenibyo kay, dapat lang. Dako kay na natong, dako kay nang makatabang sa atong pagkakristohanon kanang pag-inampuay, pagtinudloay, pagdinasigay, mga igsoon. Ya, hinumduman na to, di ta katago sa Ginoo. Dili ta ka kana bitawng kailad sa Ginoo. So diha giklaro mga kaigsuonan nga kining tanan dapat ato ining biyaan. Ato ning talikdan ug walay laing makatabang nato aron makalingkawas ang tao gikan niini. Ang balaang espiritu sa Dios lamang. Mauni makatabang nato. Kanos aman ta matabangan sa balang espiritu kung nagtuon ta sa Biblia ug mihatag tag panahon niini. Kaya ang trabaho sa balang espiritu pagtudlo ug pagpahinumdom sa tanan nga gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. Juan kapitulo 14:26. Ang trabaho sa balang espiritu sa atong ginabuhi, tudloan ta niya. Pahinumduman ta sa mga pagtulo ng mga mensahe nga atong nakatunan sa Biblia. Ang problema, kung nagtuo ka nga wa kay nakatunan, niwa ka magpakabana sa balang kasulatan. Isuon ko sa Ginoo, makapangsyon pa ba ang balang espiritu sa imong kinabuhi? Dili na. Sunod nga libro sa Biblia nga magsugilon ka nato sa kinabuhi sa mga tao o kahimtang sa mga tao nga di gyud kasulod og langit. Versikulo kapitulo 21 sa gipadayag. Versikulo 8 sa kapitulo 21 sa libros gipadayag. Ingon dinhi mga kaigsuonan sa 8. Apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo o ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makihilawason, ang mga salamangkiro, ang mga nagsimbag mga disdios o tanang bakakon itambog gayud sa linaw nga kalayo o kasupri nga mao ang ikaduhang kamatayon. So diha giklaro mga kaigsuonan, mao ni angay natong hinumduman sumala sa wali ni Judas nga kinsa ang dili makasulod
or kinsa ang makasulod og langit. Kinsa makasulod og langit, kinsa pod ang dili makasulod og langit. So dunay tulo ka libro sa Biblia nga ato ang patalinghogan kaganina. Dapat makamemorize ta. Unang Korinto kapitulo 6 versikulo 9 ug 10. Sa Galacia kapitulo 5 versikulo 19 hangtod sa 21. Og sa Gipadayag kapitulo 21 versikulo 8. Maunay mga bersikulo nga magsugilon gyud sa tao aron dili siya matingala ug dili siya mangwinta nganong dili ka sulod didto. Kay gipasidan-an na gyud ta nga sumala sa gisugilon sa atong Ginoong Hesus nga dunay mga tao nga muingon nga nagwali mami Ginoo. Nag-ayo mig masakito, nagpagabas nig wiyawa. Apan may si Hesus pahawa mo. Wa ko kailan ninyo. So kinsay makasulod sa gingharian sa Dios o sa gingharian sa langit or makasulod og langit? Una sa tanan, nagpakatao siya pag-usab. Nagpakatao siya gikan pinaagi sa tubig o sa balang espiritu. Natao pag-usab, pinaagi sa Espiritu Santo o pinaagi kang Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo. Kay ang tao nga mingtuo kang Hesukristo, magpabautismo gyud na, sumala sa gipakita sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tao nga makasulod og langit, siya nga tao nga nagtuo, nga naghinulsol. Ang tao nga naghinulsol, ming talikod sa sala, ming biya sa sala, nagpahilayo sa sala. Munang makitaan gyud nato ang kabag-uhan. Unya sunod nga bersikulo o mensahe nga magsugilon ka nato sa mga tao nga makasulod og bagong langit. Mga tao nga nagkinabuhi nga naay pakigdait. Kinahanglan gyud ng pakigdait mga kaigsuonan. Nagkinabuhing malinawon, nagkinabuhing balaan, nagkinabuhi nga naay pakigdait. Makasulod yung kagingharian sa langit. Unya pagkinabuhing tarong at tubangan sa Dios. Sigurado gyud kang makasulod og langit. Oras sa to nga programa mga kaigsuonan, alas 9:07 sa kagabion. Minaw tag-awit makalangit, imong gunit. Diri lang sa programa, pulong mo kinabuhi ko. Wala ko kapalong ano nga imo man kong giadto, dili kayot ko katuo nga anong gibuhat to. Bisan kang ngit-ngit sa talan, nampalan mo akong ngalan, kitawag mo gayud ako. Di man kinahanglan imong gunit, di ko makabuhi imong sit-sit, imo kong gipalingi. Gibuhat ang tanan, di manunta kinahanglan, kung mga imong gipalaban. Wala ko kapalong ano nga imo man kong giadto, dili kayot ko katuo nga nung Mayong gabi ni Idni Obsima, maunay mga buhat nga walay luna sa gingharian sa Dios. Maunay mga likaya nato. Unya makatabang gyud nato mga kaigsuonan ang Dios, ang balang espiritu. Munang paharion gyud nato ang balang espiritu. Kay maghari gani ang balang espiritu, natay tinuod nga gugma sa Dios. Gikan ni Evelyn Abilito, maayong gabi Pastor Gideon, late na kog view. But praise God, kay makaabot pa ko scripture. To God be all the glory. God bless everyone. Maayong gabi ni Chari De Valieres, maayong gabi Day Chari, maayong gabi ni Sister Teresa, maayong gabi ni Susana Pableo, maayong gabi ni Welda Crospira,
Prospero, Lisa Sineres Santos. Maayong gabi, maayong pagiguban. Ang Dios magpanalangin. Dalaygon ang Ginoo. Imo kong gibalingin, gibuhat ang tanan, di manunta kinahanglan. Kung mga imong gipalabas, takos kang alagaran, mga salaki bayran, bisag dili ang ayan. Akong katahon ang awit magalangit mga kaigsunan nga gi-request dere. Gugmang maunungon akong tagaan og pagtagad. Lanay lain pa. Salamat o Jesus, gihuman mo tanan, takos kang alagaran, mga salaki bayran, bisan dili ang ayan, napakamadiyan, mahigong maon ka, wala na'y lain pa. Salamat o Jesus, gihuman mo ang Sukat pa kani ato iatiman mo ako. Sukat pa kani ato iubanan mo ako. Bisan pa sa katalama, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunong mong gugma, nagadasi, nagaligon sa pagtuko. Sukat pa kani ato, iubanan mo ako. Sukat pa kani ato, iatiman mo ako. Bisan pa sa katalagma, bisan pa sa kalisdanan, ikiluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunong mong gugma, nagadasi, nagaligon sa pagtuko.
dawata ang mga halad ko. O Jesus, dawata ang mga halad ko. Awit magalangin taon Tagalog pagtagad, lahutay lang. Diri lang sa tong nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuk-at mo, tabangan ka. Ayaw ragyon pagbiya ka niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay may ugmapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Matinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubot niya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya ay may ugmapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Unang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimut day kasiya, ug dili ka kabsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay may ugmapa,
pagsulay. Ang tao nga makalahutay mga kaigsunan katurag yung tao nga naay pailob, naay pagpaubos. Og ang tao nga naay pailob ug naay pagpaubos, siya nga tao nga naggiharian sa balang espiritu. Ang tao nga giharian sa balang espiritu, siya ra gyud ang tao nga makabuntog sa bisan unsang trabaho ni Satanas. Muna nga ang usa ka Kristohanon nga giharian sa balang espiritu, dili gyud na siya maluya, dili gyud na siya magnegatibo. Kumbaga padayon siyang magkinabuhing positibo para sa kahimayaan sa Ginoo. Awit makalangit mga kaigsunan, ako nga tagaan og pagtagad ang Jesus Hari. Okay. Ako sa nga pangitao no, ang awit magalangit nga Jesus Hari. Kung ako ni siyang makita diri, Jesus Hari. Ako sa nga pangitaon diri ang awit nga Jesus Hari, Jesus maghari ka. Ako sa ni nga pasudlan o awit makalangit nga kinsa katong dunay nag-request kang ginina, kinsa man lang ko. Ano ba to? Kinsa sige ako sa pangitaon na ako sa ning pasudlan o awit nga kinsa man lang ko. Diri lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Karon na ang adlaw, mga katawhan na imong balikan. Ginoo, pasayloa ug mudangop ako sa presensya mo. Hari ka, kinsa man lang ko, nagpasalamat sa imong kaayo. Gibayran mo ako, pinaagi sa imong hamiling duko. Ikaw, Jesus, nalaygon ka. Karon na ang adlaw, mga katawhan na imong balikan. Ginoo, pasayloa
presensya mo. Hari ka, kinsa man lang ko nagpasalamat sa imong kaayo. Gibayran mo ako, pinaagi sa imong hamiling dugo. Ikaw, Jesus, nalaygon ka. Isingit ko ang ngalan mo. Ako Tagalog pagtagad no, ang awit magalangit nga gi-request diri Jesus Hari. Kay ako ang tagaan og pagtagad diri lang sa to nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Okay, muraga ni loading og gamay. Ato sang hulat-hulat og kadali ang awit magalangit nga Jesus Hari. Og maayong gabi no sa tanan, ilabi na sa ato mga kigsunan nga nining mga taknaa padayon nga naghatod og mga mensahe. Atod pa dinhi, salamat pastor sa mga mensahe sa Dios nga imong gipa sabot kanamo. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa iyang mga pulong nga among nadunggan og nakatunan. Mga pamaagi unsaon aron kami makasulod sa gingharian sa Dios. Ang paharion ang balang espiritu sa among kinabuhi ug ang gugma sa Dios maghari aron kami makabaton sa kasing-kasing nga makigdaiton, mapaubsanon ug mapailobon sa kaugalingon. Salamat kaayo pastor, ang Dios magpadayon pagpanalangin sa imong kinabuhi og proteksyon uban sa imong pamilya. Dalaygon ang Dios nga padayon nagpanalangin kanato no, nga nagtudlo kanatong tanan sa pagkinabuhi alang lamang gayod sa Ginoo. Og maayong gabi, maayong pakiguban ni Shirley Naro Tumaudos. Good evening pastor, patabang kog ampo nga nay gamiton ng Ginoo na tao aron sa pagtagbo sa ako ang needs. Ni Shirley Tumaudos. Bisan kinsa bisag unsa pwedeng mo gamit gyud ang Dios sa pagtagbo sa ato ang gikinahanglan. Dili lang mang ang tao, kundi bisan gani ang mga butang, bisan gani ang mga, kumbaga, ang atong kaugalingon, gamiton sa Ginoo. Ang atong gipangayo, ato lamang pangitaon, ug sa dihang nangita ta, ato lamang yung pakigsultihan ang Dios og pangayoan ato giya, kay mao gyud nay giingon sa Ginoo nga pangayo kamuhatagan, pangita kamo makakablag, panuktok kay kamo pag-aablihan. Awit makalangit diri sa ato nga programa. Ako ning suwayan pagpasud no, ang Jesus Hari diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanato. Panahon, di mo akong iubanan. Tanang hitabo, di mo akong tabangan. Di malitan, mga kalisdanan. Dili usab maihat, di mong tabang. Pagkahimog suko, mo akong giubanan. Sa tiyan pa lang ako. Oras sa to nga programa alas 9:29 nas kagabion. Ikaw gihapon ang tanan. Nadaking asko. John J. Rivera, maayong gabi Pastor Gideon. May gabi ni mo ni Brother John J.
og sa tanan na minaw sa programang Pulong Mo Kinabuhi ko. Salamat sa pulong sa Dios nga kanunay nagtudlo nga nagpahinomdom sa tanan. Salamat usab sa kinabuhi Pastor Gideon Candelario Padayon nga naghatod sa pulong sa Dios. Makamis jud ning kataha Pastor, kinsa man lang ko. Makahinomdom ko nila Pastora Elsie, Sis Nars, makita gyapon ta ninyo uban ang kaubuton sa Ginoo. Mga sisters, si Pastor Carmen Mahilo Badigi, salamat sa pulong sa Pastor og mensahe sa Dios. Magkahinoklog kaayo kanatong tanan ang iyang tinubos. God bless kanatong tanan. Pastor Carmen Mahilo Badigi, kung karong Domingo, pwede ninyo ipahibalo nga karong Pitsa 30 sa bulan sa Mayo, church anniversary nato sa simbahan sa Tunumunoy. O niya kung makasabot mo diha, kita-kita niya ta dito. Ya, pakigsultihan niya si Pastor Wilfredo Pabio nga karong Mayo 30 atong Thanksgiving sa simbahan nato sa Tumunoy, Moalboal, Cebu. Og palihog lang ko og ipangumusta sad ko nila. I hope may pray magkita-kita niya ta ng adlaw karong Mayo 30. Og ako sad nga ipahibalo sa ato makigsunan sa Cebu City aron magkita-kita ta ng adlaw sa ato ang ikaduha nga anniversary sa Tumunoy Church, Moalboal, Cebu. Si Jesus lang ang dalan, kinabuhi kaluwasan hangtod karon. Ikaw gihapon ang tanan, nadakin asko, iligon mo ako. Mayong gabi ni Alejandro Rabaca, ni Josepino Paran, mayong gabi may pagiguban. Lucy Soto, mayong gabi Pastor Padayon lang gihapon mi bahala anang tao nga magbugal-bugalon nga nangalagad sa Ginoo. Padayon lang gihapon mi og request kog song Pastor, sino ako. Si Dona Dakyado Tuabuada, salamat sa pulong sa Ginoo. Salamat Pastor, God bless. Si Johnny Boy Mondihar, salamat Pastor kayo sa awit makalangit. Kay bless sa imong kinabuhi nga gigamit kas Ginoo. Talaygon ang Dios nga magagamit kanatong tanan. Panang katawhan nalang panangka, sulbat ang tanan, ideklarara imong ngalan. Jesus hari, Jesus hari, Jesus hari, Jesus hari. Okay no, sino ako? Okay, dunay awit diri nga sino ako, Christian song. Ako sa nga Tagalog pagtagad. Sino ako, hiram sa Dios. Diri lang sa tawong programa ang Pulong Mo Kinabuhi ko. Sa mga nakompos nato awit makalangit, ako ninggi ampo sa Ginoo nga maka kompos na kog mga sonata. Kay usas mga lisod nga komposon kanang mga sonata, kay daghan man kay mga instrument, daghan kay sag kanang angay bansayon, like sa acoustic, sa electric, sa lead guitar, sa bass. Kunya usapod sa pinakalisod alang nako kanang beating sa drums. Maunay ako ang gitun-an kung usaon nako pag pisa-pisa diha sa ato ang kuan kanang pag-record, kung usaon nako pag-mix ang mga kanta. Kunya naabay hugna-hugna ni usagyod sa pinaka lisod nga akong gitun-an kanang beating nga magka-beat gyud siya. Muna nga kanunay na akong gipangayo sa Ginoo nga kana bitang makatunan nako, kay kung makatunan nako mabansay nako pag-ayo sa pag-arin sa mga
instrument, dali na kaayo nako ang paghimo og mga sonata para sa ato ang kanta. Kay usas mga importante gyud sa pag-compose kanang duna kay compose pong sonata. Aniya sama sa ato ang mga compose nga awit makalangit kanang gugmang maunongon, mauswagon, pag mauswagon, dayong lahutay, sisos atong higala. Ako na siyang hinahinay og bansay ang mga beating og ang timing mao gyud pinaka-importante sa kanta nga dili siya maulahi, di po siya maguna. O niya medyo nagkinahanglan pag yun og taas nga panahon. Muna nga sa pagkakaron medyo kanabitang nagkadaghan ang buluhaton, kay kinahanglan man ako na siyang pukusan para doon natay usa ka awit duha ngadto nas hurot nga compose na to magamaan na tog sonata. Una nga salamat sa Ginoo nga iya kong gitaga kusog ug labaw sa tanan kadasig. Importante gyud ang kadasig na kay kalipay sa paghimog mga sonata alang sa atong mga kanta nga nahimugso diri sa atong programa. Unya kanunay na akong kanunay na ako na siyang pamalandongan kay naa may mga panahon nga sa pagkakaroon murag okay na gyud, okay na, pero pagkaugma pagkasunod adlaw kon akong balikon na pag gyud ay kuwang, daghan pag gyud ay kuwang. Wala nga dili gyud ay basta-basta mag-compose og mga sonata. Sa awit makalangit ini-compose nako anang mga awit makalangit mga kaigsonan, dali ra kaayo siya kay mura magudag ibutang sa Ginoo sa kuang kasing-kasing. Mura sa gibutang sa Ginoo sa kung una-una. Labi na gyud kanang kanang ang pulong mo kinabuhi ko. Murag nagikopya ra gyud nako na sa una-una. Unya pag kuha nako sa gitara, nakakita na kog mga chord kana bitang duyog sa gitara nga mapahaumpod sa maong awit nga ang pulong mo kinabuhi ko. Pag abot sa recording, doon na nay mga tao nga kanang bansay sa pag-record ug dito ko nagpa-record. Pero karon gitagaan man gyud ta sa Ginoo og recording studio. Mao na po ni ako ang bansay gitun-an na may mga tutorial mo na nga taas kinahanglan og taas nga panahon. Daghan pang mga panahon nga gikinahanglan akong sakripisyohan para makakuha gyud ko usa ka kanta. Kay ako po ang gitinguha nga sa mga listeners sa FM radio, ilabi na sa 95.3 diha sa Balok Santo Niño, labi na karong Pizza 17 karong bulana mag second anniversary sa atong FM radio sa Tanhay. Og himutag mga contest og usa na sa himuon natong contest kanang singing contest or kanang mga contest about compose, original compose. Unya kinsa to nga maoy mapilian, maunay ato ang tabangan para ma-record ang ihang compose, ihang original nga compose, ma-record diri sa atong recording studio. Mao gyud ako ang naas akong kasing-kasing. Samtang naapatas kalibutan, maunay akong gipangayo sa Ginoo nga legacy para sa ato ang kanabitawng pagpanggama og mga awit makalangit. Kay importante magyud nga maumol siya, mahimugso siya, dili lang sa kanta kundi dili bisan gani sa mga sonata. Unya gihatag man gyud sa Ginoo. Mao na nga salamat sa Ginoo nga iyaning gihaan ay tanan, wala gyud nakulang gikan sa mga instrument nga ako ang kinahanglan sama sa PC, sa software, tanan iyang gihatag. Unya sa interface wala gyud nakulang, even ang mga mixer nga mao gyud pang-record gihatag gyud na sa Ginoo. Unya medyo dugay-dugay taud-taud na gyud ko naghisgot ani na dugay ni siya tungod kay sa una nag-agad man ko sa
kantigog yung mo record unya kay layo naman gyud ta sa Cebu City. Lisod naman ta sa mga kantigog yung mo mix og mga kanta, mga music. Muna nga akong gipangay sa Ginoo nga tagaan ko ni kadasig. Unya akong namatikdan nga hinay-hinay na akong naangkon ang tubag sa Ginoo. Nagsugod na gyud ko og mixing sa ato ang mga awit makalangit. Lamang sa ako nang gikaingon na ay mga panahon nga murag igo na gyud kanang okay na, pero pagka abot sa unahan kung maminaw na puguglain nga mga sounds, mga music, ako na po makitaan nga oy kulang pa gyud na pagyoy daghang kuwang kinahanglan pa gyud ang kanang timing, ang beating mo'y pinaka-importante. Muna nga dugang nasad nga sakripisyo o pailo pagpaubos mo'y pinaka-importante. Ug labos sa tanan makuha lang gyud nato ni diha sa tabang sa Dios sa pagpangayo kanunay sa giyas Ginoo. Ug alang no sa mga nagpaminawan sa ato ang FM station sa 95.3 ako namang yun nga gipahibalo pod sa mga kapastoran diha sa maong lugar nga karong Mayo 17 dunay mga contest nga pagahimuon ug usa sa contest mao kining pag compose og mga kanta. Unya kung naa na gani mga nahimo nga kanta ug maunay mapilian kung kinsa to nga naka-compose, nakagama og awit, maunay i-free na to record diri sa ato ang recording studio nga atong programa og ato pong FM station 101.3 diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa Cebu. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Oras na sa akong pagpanamilit, sa dili pa ko manamilit mga kaigsunan, magpasalamat ta sa atong buhi nga Dios ug magampo kita. Dili na to kalimtan ang pagampo ug pagpasalamat kanunay sa Ginoo. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom, nagpasalamat kami nga padayon mo kaming gipahinumduman, padayon kang nagpasidaan kanamo, padayon ka o Dios nga nagpahinumdom sa angay namong tipigan, angay namong bansayon sa among pagpuyos kalibutan. Samtang kami nagpaabot sa pagbalik sa among Ginoong Hesus. Salamat Lord sa imong pag-amuma ug pagtudlo kanamo. Padayon mo kaming gidasig iligon sa angay namong bahatog katunan sa among pagpuyos kalibutan. I declare blessing sa matugusa nga ikaw ang Dios magatagbog magaprovide sa tanan namong gikinahanglan. Salamat o Dios sa imong pagtagbog pagpanalangin kanamo. Dalaygon ka nga Dios nga magauban magaproteksyon sa among pagpamahulay pang pangatulog. Uban ni kami kay nanginahanglan gayud kami sa imong pag-uban kanamo. Wala mi mahimo kun wala ka. Salamat o Dios sa imong pag-uban pagpantay kanamong tanan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Kini yung igsoon Pastor Gideon mo ingon na sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night sa tanan. Dalaygon ang Dios. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus magahalan magapagday mag-aawit kanimo amahan ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan
itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo.